Grade 11 nga dalagid ang atleta gikan sa lalawigan sa Sikihor ang nagbansay pinaagi sa pagdagan sa mga bukid sa upat ka barangay aron magkabot ay ang pangandoy nga makalangkat og medalya ato sa Central Visayas Regional Athletic Association kon si Vera Amit. Ato siyang ila-ilahon ining report. Siya si Angela Justine Valyaran o mas na ilang si Neneng. Grade 11, taga-barangay Punong, lungsod sa Sikihor, probinsya usab sa Sikihor. 17 anyos na siya. Gamay man ang lawas sa iyang pangidaron apan solido sama sa iyang determinasyon nga makadughit og bulawan nga medalya sa si Vera Amit. Aron makabot ang iyang pangandoy, dili tiaw-tiaw ang iyang giagian nga training. Mato ni Neneng nga kada adlaw niyang gidagan ang kabukiran sa upat ka barangay sa ilang lungsod. Magdagan ko sa bukid kuan bisag ang aton laban ra gihapon kay kuan og mabiyaan ka makahadlok. Gihulagway sa iyang coach ang katakos ni Neneng nga lig-on og determinado nga maangkon ang iyang gitinguha. Isip usa ka atleta na akong nakita niya nga na siya kakugi sa pag-practice nga. Bisag dili kuming mag-practice, kamao siya mag-practice ang kaugalingon. Na siya gitawag og self-discipline nga pag-uli sa ila, bisag ulay coach, mutuyok ni siya sa upat ka barangay. Inspirasyon sa dalagita ang iyang pamilya nga mahawas sa kalisod, diin siya ang kamagawangan sa walo ka managsuon. Igo-igo ra ang kita siya maginikanan sa pag-uma sa bukid. Hilit og bukid ang ilang gipuy-an nga mo'y nakatukmod usab niya nga magdagan aron dali makauli silang balay. Ang kasinatian nagamit niya sa pagpalambo sa abilidad ug nalakip sa mga atleta sa lalawigan sa Sikihor. Mag-amping ra ko kanunay dire dayon still fighting ra gihapon. Kauban usab ni Neneng ang iyang mga katagilungsod nga nahimo usab niyang suod nga mahigala nga pareho sa kataas niya og pangandoy. Pasog makadaog ko karong Severa 2024 kay aron pag uli na ko dito sa Amoa masamot og kaproud akong mga ginikanan og akong mga parente didtong gahula. Go for gold. Unang ni salmot si Neneng sa provincial meet hangtod nakaabot siya sa regional meet og target niya ang palarong pambansa og ang Olympics nga maoy ultimate goal sa tanang mga atleta. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.